idol. Salamat kasi Ginoo mga idol kay atong gitagaan sa blessing nga adlaw mga idol. Yan sa tayong kanilang kinabuhi mga idol. Nako diri mga idol sa akong tawhan mga idol. Diri sa karaan nga balay mga idol. Balay sa lulo nga karaan mga idol. Guba ni kay mga idol perti ni kadugay nga balay karaan na kay mga idol mga idol daot na grabe na kakuan yang mga kahoy gabok na kaayo wala pa kung natawan ni nga balay na mga idol manis ang area sa akong apuhan sa una mga idol ang kaluag kaning patag diri ilahan ni tanan o daghan pinagpuyo ron ay kung kalagdag balik nga idol